DXDC Radyoman Report. Gipaklaro si Commission on Elections kan COMELEC Davao Region nga hangtod November 29, 2023 nalang taman ang ilahang pagdawat sa Statement of Contribution and Expenditures gikan sa mga kandidato ni atong nakalabay nga Barangay and Sanguniang Kabataan elections kan BSKE 2023. Sa pakighinabi sa DXDC RMN Davao kang COMELEC 11 Acting Regional Director Atty. Enumerables, iyang gibutyag nga daghan na sab ang kandidato sa Davao Region ang naka-file og naka-submit na sa ilahang SOCE o ang ilahang mga nagasto panahon sa campaign period. Samtang aduna sa reklamo nga nag-ingong lisod karon mag-file og SOCE maong aduna'y mga computer shop nga na'i-contact sa COMELEC ang nagalihok sa maong documents ug igo lang silang bayran og 700 ngadto sa 1,000 pesos apan kini gitin-aw ni Enumerables nga walay namatikdan ang COMELEC Davao Region sa nahisgutan. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Ivy Paridot, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.